Diyos sa kabuntagon, sliced bread, dawata, ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong adlaw. Ani usab kita sa atong buntagong tulumanon ang sliced bread. Agosto 15, 2025, Biyernes. Solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 39 ngadto sa 56 naghisgot sa pagduaw ni Maria kang Elizabeth nga nagkanayon. Unya nangandam si Maria og midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Hudiya. Ngadto siya sa balay ni Zacarias og nakighimamat kang Elizabeth. Sa pagkabatli ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya na puno sa Espiritu Santo si Elizabeth o bisulti sa kusog tingo. Bulahan ka sa tanang mga babae. Bulahan ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, milokso sa kalipay ang bata nga akong gisawak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Mipuyo si Maria ug mga tulok bulan uban kang Elizabeth ug unya mipauli sa ila. Pamalandong. Si Maria giulagway nga usa ka babaye nga maluluy-on ug maampuon. Siya nga mabdos kang Hesus may biyahe aron makauban niya iyang ig-agaw nga si Elizabeth nga nagsabak usab to who would become known as John the Baptist. Si Maria miadto kang Elizabeth kay mas dako nga panginahanglan kini kaysa iyang kaugalingon. Nagpanaw siya dala ang gugma ug sa paghatag og suporta. Gidala ni Maria ang Ginoo ngadto kang Elizabeth nga anaa sa iyang taguangkan. Ang panaw ni Maria ngadto kang Elizabeth nagpahayag sa atoa nga tawag sa bautismo. Gitawag tang tanan sa pagdala sa Ginoo ngadto sa usag-usa. Pinaagi sa atong pag-atiman o pagtagad kanila. Sa matag panaw nato nga may panginahanglan, atong gidala ang Ginoo ngadto kanila. Sa pagbisita ni Maria kang Elizabeth ug sa paagi sa pagtrimbaya kaniya ni Elizabeth, nagdasig kini kang Maria sa pag-ampo para sa matahom nga kinaiya which has come to be known as the Magnificat. Pagdaig ni Maria ngadto sa Dios. Dinhi si Maria mipahayag to what is at the heart of our baptismal calling. Ang atong pag-abag sa uban nga may paghigugma, kinahanglan nga itugma nato sa atong pagtuo sa Dios nga mapahayag kini diha sa pag-ampo. Sama kang Maria, atong ilhon ang mga butang nga gihimo sa Dios nga kanato ug tubago nato by praising and thanking God. This feast of the visitation of Mary dili lang kinibahin ka Maria, mahitungod usab kini kanato. Naghatag kini sa matag usa kanato sa hulagway sa kinabuhi nga nagagikan sa atong pagka-baptized din hingpit nga gipahayag ni Maria. Kung bisag kinsa kanato mobisita niadtong nanginahanglan, mahimo kining tinubdan sa grasya alang kanila. Dili lang si Maria ang naghatag kang Elizabeth apan duna usab siya'y nadawat gikan niini. Siya mismo gipanalangina ni Elizabeth sa pag-ingon, "Blessed are you among women." Mao ni ang paagi nga kung kita may bisitahan, mahimo tang grasya para kanila, gigon man kita usab mapanalanginan. Madiskubre nato nga makadawat taglabaw pa sa atong gihatag. Kung duha ka tawo nga may pagtuo ang magtagbo sa kanunay, adunay katulo ug kana mao ang Ginoo. Si Maria ug si Elizabeth nagpakita silang kaugalingon sa ilabyan nga pagkaamgo nila sa Ginoo. Hisabtan og naila ni Elizabeth nga si Maria inahan sa Ginoo diin siya nagkanayon.
Dako nga dungog ang nabatunan ko nga ang inahan sa akong Ginoo mianhi kanako. Ug agig tubag ni Maria, siya mipahayag sa pag-ingon, ang akong espiritu nagadayeg sa Ginoo. O gikan kang Maria ug Elizabeth, mukat-on ta sa pagkamabinantayon usab sa presensya sa atong Ginoo. Ang sing sa Ebanghelyo ni San Lucas nahimong second joyful mystery of the Rosary. Ang first part sa Hail Mary nga maghimaya ka Maria puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, gikuha gikan sa greeting ni Anghel Gabriel ngadto kang Maria at the Annunciation. Og ang response ni Elizabeth sa greeting ni Maria diha sa visitation mao ang bulahan ka sa mga babae o bulahan ang bunga sa tiyan mo. Si Angel Gabriel nga midala sa maayong balita ngadto kang Maria mao ang mensahero sa Dios. Ug si Maria ang nagdala og maayong balita ngadto kang Elizabeth. Sa ingon, kitang tanan gitawag nga mensahero sa maayong balita para sa usag-usa. Sumala sa Ebanghelyo, in response to Mary's greeting, si Elizabeth napuno sa Espiritu Santo. Ug tungod sa paagi nga pagdawat ni Elizabeth kang Maria, si Maria napuno sa Espiritu sa pag-ampo sa iyang pag-ingon. My soul proclaims the greatness of the Lord. Nay usa ka butang mahitungod sa pagdawatay ni Maria o ni Elizabeth. Kini mao nga ilang gitugutan ang Espiritu Santo nga buhing nagliho kanilang duha. Ang paghimamat ni Maria o ni Elizabeth magsilbi nga sumbanan for all human encounters. Gipahayag ni Elizabeth nga bulahan si Maria tungod kay ang bata nga iyang gisabak, iyang Ginoo, ug tungod sa matinud-anong tubag ni Maria sa tawag sa Dios. Ug siya atong panig-ingnan sa iyang pagtuman o pagsunod sa Dios kay siya ang una nga disipulo who does the will of the Father in heaven. Ato siyang masundog sa iyang matinud-anon nga pagtubag sa pulong sa Dios, sa iyang pagtugyan sa gusto sa Dios, sa iyang pag-ingon. Mahimo unta dinhi kanako sumala sa imong pulong. Gipakita niya kanato ang katuyuan sa pagtugyan nato sa Dios. Sa atong pag-ampo sa amahan namo, sa pag-ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon man sa langit, nag-ampo ta sama sa iyang gibuhat. Si San Pablo ngadto sa iyang sulat sa mga taga-Galicia naghisgot sa pagtuo nga mulihok pinaagi sa gugma o sa pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma. Mao kadto ang pagtuo nga anaa ni Maria. Ang iyang pagbisita kang Elizabeth mo iyang pagtuo nga nagpakita diha sa gugma. Mao kini ang hamtong nga pagtuo din gitawag kitang tanan aron atong buhaton ang pagtuo nga nagpakita sa gugma sa pagmahal. Gitudlo ni Maria kanato ang dalan paingon sa ingon nga pagtuo. Si Birhen Maria nagpahinumdum kanako sa kalipay, sa pag-alagad ug sa tinuod nga kinabuhi diha sa pagsakripisyo sa kaugalingon. Siya ang naghatag kanako og inspirasyon to go out of my comfort zones ug sa pagpaambit sa mga blessings nga ako nadawat sa Dios. Si Santa Elizabeth usab nagtudlo kanako sa pag-ila sa presensya sa Dios sa matag tawo nga akong mahimamat, matag adlaw sama sa iyang gibuhat kang Birhen Maria. Nga sama kanila unta ako makahimo pagbuhat sa kabubuton sa Dios nga malipayon ug walay kahadlok. Ug sa katapusan, igsuon, unsa ang labing dako nga kaayuhan or unsa ang pinakadako nga panalangin gikan sa Dios nga imong nadawat. Dinhi na lamang ako kutob, ako si Mario Matugas Mijares, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalay good ang Diyos. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.